ng Facebook page, mga abs day mong ganahan. Kwarta oy buang. Yang anong dagan mo kay kag tinigom diha sa imuhang galeri? Natural kan siya ginabugon buang. Anong mga abs may imong tanawon? Abs mo tanawon. Sa mo yung tanawon? Mao na diha. Ay, wala. Mo din imong bisyo diri di ay. Bisyo. Ako dito maninda. Isa-isagod pa diya manginabuhi o anasad. Para sa tong kuan, Para sa tong saman. para sa atong baby phone. Baby. Nya ikaw sige kag pang save sa Facebook adto nimo ibutan sa gallery na yung mga apps. Mga abs. Natural kan siya gina. Kani. Tigo Ayun ka ni? tigong memories. Memories pa. Ang memories ka na manglaag ta, maglabing-labing ta. Maninda na sa tao eh. Mao din ang ganahan ka mga tutag dagat, pasangil lang nimo ron kakita kag abs. Karon kay baon ako. Karon pa ka. Tala ka mag-abs kay ko. Eh. Ibuok dong nas lubot. Oh, hindi kay lubot mo. Sumagtang lay. Mao din na inyong kuan mga babae, kamo mga bayhana mo. Lus-lus ninyo girls. Mga tura day mo sa dagat, pasangil haron maglabing-labing sa bana, haron magbanding-banding sa pamilya pero dili day. Abs day sa mga laki yung tanawon mga pistiya mo. O ikaw na lang to gagat way tao. Mao na dira. Kay kada Mao mga na dira. baura nga yung makitaan. Kung kami manglingi og mga babae, Tuman. bati na dayon mi. Bati. No bati. Mao na dira, ha, bantay mo. Bantay mo, ikaw sad utos ka bayana ka. May lang kay ka, may kay ka mga daog dagat. Adto ta dagat bes. Kanindot ka dito sightseeing mga tutag dagat bes kay kuan kay stress kayo sa pandemic. Nga tuta sa kuan lab, boyfriend at tuta sa dagat, mag-ride ta kay maodi ay ang mga abs des mga laki yung pangtanawon. Na. Bantay lang mo. Bantay mo. Lagot. Gabaan ra jud mo, gabaan ra jud mo. Mapay muslano, los ninyo girls, los ninyo girls. Los ninyo boys. Wala dira ha? Bantay lang ka, bantay lang ka. Bantay lang ka ugma buha ka. Tumantay.